Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. May buntag guys. First time mo nung nakita para sa imo ni. Ayan. May buntag sir. May buntag. Oh. Kumusta mang litson? Ah, litson. Patay gining litson. Nagyapon. Naging lami gining litson. Ayun. Hindi ko mawala na yun. Kaya ganina, pag abot nila ni sir, nakita na ko. Pas-pas mo kayo nitabok sa mo ang gwapong dalan na ambak-ambak. Di pa na Hello ako sa may Diyos, alas lahi eh. ko di mo liyak Oo, kunyake. lahi oy. Dahil hinay man diyan niya. Niya mag-alalayan po ka mag-liyok-liyok kung nakita niyang first video ani guys. Mana lang. Sila na lang nasayod. Sa ilahang na ginapamati yun no, ni Sir. Pinakabalik pa di kasi arang-arang na siya. Ako lang, hinay-hinay lang. Ginagmay. At least nga, Ano nakalingi kayo ko sa mga kanina pagkabot. Domingo man to no. Nagdali man og sulod. Arang-arang nga ang lakaw. Murag Wala lang kayo daghanan litson. arang-arang na. yung tanaw sa ko arang-arang na. Ay, di mo radyo. Ayun na, Jod. Ayun. Dili ba to last week? No. Oh, niya, ginaalalayan, biya ka ni ma'am og mag, niya mo hinay po ka mo. Hinay kay ang lakaw ato. Sakit mong gusto Lahi ko sa una kay sakit dito. Murag ko ang Jod. So at least nga, kadaan ni mo, bawas, ang duwan na di. Niya, siyempre, napon ang disiplina. Bawal kana yung yun, manok, bawal. bawal yung Sa kaon. una Wala ng siya kang manok. maayo nga doktor, Manok maayo itlog. manghilot, niya ang gitambalan, di pod maminaw. O kaon gyapon kag Ay, diri ka? bawal. Oh. Kay o. Diri ko. Ali. Ana kailangan ako og ko ni kog manok kung sumanaha. Ang manok, ang ug tirahon itlog. na niya, gusto ko na siya, join ang tirahon. Ug itlog. Moro na sila itlog manok, no? Dili kay labawan. Sinabaw isda. Kana, pero walay kaliskis. Ah. Kana kanang Ay, tumiyagin ka kag bangus. Ala nakakaon kog bangos. Oh. Ang tirahon na na-urate, so magtaas ang magungot ang dugo, ang atong kuhan, heart. Yurik na. Uric na siya, muungot ang dugo. Muna yung trabaho, muungot ang dugo. Muhinay yan, hinay. Yang kuya man Basta na na himbis. hinay. Basta na himbis. Nalami, ano pa po ning bangus, tilapia, lapu-lapu, Kana mo niya maya-maya. paborito. Lami, sus. Labi na gyud ang kuhan, sir. Ayaw yung kaon kamay mo. Si Pasayan, alimango. Kita tanan. Kung lami, yung Pasayan, no? Limango. Yung ba nagkaon tawagin ako kaon ng limango ba? Ayaw gyud. Pugong gyud. Ano ka? Sa pagkaon man na usahay ba? Ang alimango sa pwede ako. Ang Sa po yung kuwanan ng alimango. Cholesterol. Yurik dugo. Sakag kalit na. Ay, lari. Ay, dugo. Yurik. Oh. So pag saka sa yurik, ang dugo na, wala na. Kaya kuha na, di hinay man. Kung muhinay dili, ang tiligon. Kung muhinay dili, Sa kuwan sa manok. kolesterol, o Yuri, ang yahan, juwin, tara. join. Juwin ang drahon. Muhinay. Amo de, ano na yung Hinay man ito, buko, ganun. Mga anak. Sige. Nasi Sir Dere karon ato ang tabangan, no? Ikaduhang balik ni Sir karon. Kaduha na. Kaduhang balik niya karon. Magto nakalingi ko kanino. Uy, paspas na mo. pas man. Pero di pwede na di magpahilot. Pero mas nindot ito mabawasan dyan. Ano lang. Ikaduhang balik ni Sir karon nga taga Santa Maria. Oh, Davao Occidental. Davao Occidental. No? Basig na kay shout out sir sa inyong lugar. Daghan. Oh, sige. Sige lang, makitaan man ako sa kuwan. Oh, maayo. Kita ang Facebook tong gihilot ko ni YouTube. Oh, nakita ni mo. YouTube. Kita ay Mao gyud. Wala magagay. agay. Oh, kani nakita ninyo ma'am gagahapon nagilot ko. Taga Surala. Noon sa na? Kana Upat sila gilot. Gikan Surala sa punta pa tulayo. sura lagi kan. Ano man na? Kani siya, iko sir, lisod tuhuan, nag-ingon mo nga, o yung estimate na 50 na naka naghilot sa yana. Abot ko sa Basila Ito kayo. nakalakaw. Para? Makalakaw pero yung di yun na masabtan ang lawas. Kung sige bati niya. Pas mo sa kusog. Agoy. Kanang magliho, ligo. Pag magtrabaho, magmasa. Uy, isa po na, buntag na sila mga ligo. Correct. Para parehas ta. Og malampas na alas 12, di na Ayaw maligo. na, ayaw. Trapo na nataguga. Oh. Dili, basa pa na eh. Basaonin mo. Dili po na sa pwede. Basa man. Wa na yung kumaligo gapon. Correct. Ay, isa po na, wala na. Pareha kita.
Kung na may nag-ingon nga, nindot tong hapon, kando lang ito. Pero nag-ingon, Ito lang na lang yung Nindot gid manghihilot, ay nga. Pero kabalo mo gusto tanan namin, basta mo magtrabaho. Di ko maligo. man. Niyo kay hugo man, Parang maligo. daghang po kong nadungog ka ng maligo gahapon, kitambal sa high blood. No, mo kay lang yung nila. Ulo ko Makapababa study daw ana, upuan. anak ko. Sige, kung mo ni tambal sa high blood, ang problema na to riyan, ang pas mo. Kana. Kaubot. Pas mo sa kusog, kaubot na. Sige, so ayan guys, shout out sa taga Santa Maria Davao Occidental. Daghang Oriental, Occidental. No, daghang kayo salamat sa inyo. God bless po sa taga Santa Maria. Nasi sa diri atong tabangan na maayo yan pang piskalasan. No, nya siyempre, ano ba nang sa pagkampo sa Ginoo? Siyempre sa parang doon sa kodre. Nangkamot ko na mamayo mo. Kutob sa kung may mo, no, kay pait na natin ginapang piskalasan. O first time mo ni nakita guys, karon lang ka nakakita. Tanawag yun, ha? Nya, please subscribe, comment, like, and share, no? Yeah, i-click lang ang bell button para update ka sa kung ginapload mo tagaglaw. Nya, comment mo. No, kasi makatapang ko sa inyo ang mga pangutana o mga kabayan sa mga complex ko kasi nga ito karoon magyapon kamayo. O shoutout mo sa kong followers sa Facebook page nga Eric Hilot ang traditional, sa kong TikTok followers o sa kong YouTube channel. God bless po sa inyo, ha. Sa mga nag-comment ako sa ko, siyempre sa lahat po ng mga OFW. Ayan. Love you guys. Wala na sa kaubanan sa Qatar o sa Saudi Riyadh. God bless po. Ayan. Okay? Yeah. Mo ni masando sara to. Kane. Okay, kulob. Pwede matanggal mo sing-sing, sir. Wala. Ay, Kane. Hindi Kaya mo ka. Abotog pa sila na wadyo kakuha yung debate. Ito pas mo magkukagod. Pas mo na yan. Yung pas mo sa kusog nga yung kabuhi na. Tingsuga. Uy. Arang-arang po siya pag maghilot. Ay. Agay-agay po. Hilak-hilak ko pag umamuro magwadog hilok. Wala siya. Pero gamay sa kuha. Dito gaya. Saka gamay sa gamay lang dyan yung saka. Dito saka gamay. Oops! Okay. Dito sa kuha gamay. Dito sa kuha. Pero gamay sa kuha. Gamay lang dyan. Okay na? Sige. Tulog-tulog lang sa, pero dahil ka kabantay. Wala ka dalag midjas ni mo. Midjas. Midjas. Bakit kaya naman sa yung papat sa libi. Bensin ko naman na. Dapat sa mga Unicity, barato na, tag-50. Naglakang midjas de. Nag-midjas ka? Nakay midjas? Na? Sabi ko. Gagilid sa kuha, namin dagang nga. Oo. Nilitap ba? Unitap, Unicity sa gawas. Bensin ko naman na. Banda? Alit yung tagakbong niya. Kaya mo. Lumayo si Kog Hotdog. Ito ang teka. Hindi naman ka? Ito yung pangalan, sir? Pangalan mo? Virgilio Pascua. Virgilio.
Okay lang ginawa, sir? Hmm. Ah, very good. Ay, ubo. Papanawa din ang ubo, anak. Sa semana. Manggot. Asan yung mga panabo, mang? So, isakyan na, sir. Hmm. So, isakyan ninyo? Yes, sir. Yes. Isa nag-drive. Ako. Ay, very good Ito guy. din nag-drive. Ilagay na mo, sir? 63. 63. Aware pa. Pero wala inom. Hmm. Ah, very good, wala inom. Sigarilyo, wala. Hmm. Kamay. O, na pinakakusgan niya, sir.
Tatay. Kamay. Ah. Kamay. Kita ay. Kana arthritis na sara ka na. Ano sakit ko. Muna ito wag heel arthritis ha. Kani. Merit. Heel arthritis sakit sa tikot kani. Tikman. Kamay. Wala ka man kape, sir? Kape, wala na. Sa mga ginainom ni mo,
Saka na to balik siya. Yeah. Kamay. Anong sakit na siya, sir? Kana bitaw magtrabaho tang singot, no? Pag singot na daga na dere, masangit man gud dere man singot uga. Pila ka tuig na nimo mo na sakit ang hawak, sakit ang batan, sakit pangyuran.
ta? Kain ta, hayang. Pera? May na kay sakit? Sakit.